ang pagdeklarar nga si Maria rayna sa tanang katawhan sa langit ug sa yuta mao'y usa ka titulo o doktrina nato sa simbahang Katoliko nga nagpahinumdom nga isip nagpanaw nga simbahan di ta mabalaka kay naatay inahan kana bitang bata nga mawagtangag inahan anhas pundok magsigi naghilak kakita gani na siya siyang mama mo pasok dayon niya anha dayon magsigig kupot panagsara kayo ang bata magsigig kupot sa papa kay usahay ang papa manok raman sad mo ikuptan ang sagaran yung gunitan og maayo sa kaning anak ang mama gyud bisan tinud ang mama mo ikusog kay mangusi ana mo na ikusog kay mangusi ang mama pero suod gyud kaayo na sa bata muna sa unang pagbasa gihisgutan nga ang katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit makakita nagkahayag niya ang nagdaan ining maong kahayag mao si Maria nganong siya may nagdas kahayag tungod kay dinhis atong ebanghelyo gideklarar ni Isabel puno sa Espiritu Santo si Isabel dili to iyang kaugalingong panabot kung dili gi suplayan siya sa grasya o gahom sa Espiritu Santo mingon siya diri ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo so gideklarar nga si Maria inahan sa Ginoo anindutan ano ang atong inahan sa Ginoo nya unsa may resulta kay kita iya naman tang mga anak nya inahan man siya sa Ginoo nahimo na tang igsuon sa Ginoo ang Ginoo nga nagpakatao nga mao si Jesucristo mao nang kusog na kay ta mo ingon amahan namo nya kung naa na taani nga maong pagtuo ug maong pagsalig murag wala na kitang hahanapin pa di na ta magsigi pa og kisi-kisi pangita og security kanang kasiguruan sa atong kinabuhi dinis kalibutan mahimo kitang relax sunan ka atong inahan sa Ginoo atong igsuon ang Ginoo tadako ang grasya na una nga kun unsa may ihangyo sa Ginoo unsa may isulti sa Ginoo di kita mahadlok mutuman kamuron di na mo mahadlok mutuman sa sugo sa Ginoo labi na nang maingon siya ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos di na mo mahadlok ana mutuman so good ayon og kuan kot on di sa namada pa dire awa na namuhi na kas imong inahan nagpaka independente na ta mo na karon ang kalibutan ni antos og maayo aning kagubot tungod kay namuhi manggod ta sa kamot sa atong inahan miundang naman ta og hunahuna nga kita di ay igsuon sa Ginoo nga mao si Jesucristo pag undang nato ana kita na mo security nato muna tigom na tagkwarta ala pamalit nag mga armas para sa security nako ana mga ngilngig yung armas to aman sila dito yung nuclear weapons himo sa kog nuclear dire kay para kuang yun sinakbangay yun hangtod tensyonado na kaayo ang kalibutan na tensyon mo nang dali kayo mag-away tanawa ragod ng inyong mga anak ano yung mga anak ba sa pobre pa mo kana bang wa pagigikaon kaing tarong unsay sitwasyon sa mga anak hiusa kayo inigkaon na pundok yun ang usa kana ganing tinapanan ang kusi-kusion gina kuan gina siya i-distribute ang katapusang unod sa karne nga gilatan ala i-distribute gina may kay mubahin di mag-away pero tanawag mang graduate na nya naanay mga trabaho naanay mga kwarta
naanay mga luna nga ilang gitikad kay nangaminyo na uy mag-away bisan sa mga huglang sa sagbot na nitabok sa pikas koral managlalis na isog na kayo suportahan sa mga in-laws nga mga maritis kay dagko nabungkag na ang managsuon nga kanhi hiusa kaayo nagkinihaay na dito sa barangay tungod lang anang utlanan sa yuta tungod lang anang gagmay kaayo nga kunuhay right of way ano pero sa una nga wa sila yuta wa sila pagkaon tarong pagkahiusa nga naman wa magsalig sa kaugalingon maunay kuyaw kung anhin nata mosalig sa atong kaugalingon muna ako wa jud ko mosalig sa akong kaugalingon nga ako maoy makapalihok sa kasing-kasing sa mga tao aron mo palit og slat wa jud ko ana ako ganang gisalig sa mahal nga birhen atong inahan ba og sa ni San Vicente Ferrer nako imo maning project ang Ginoo naaman di sige ra jud kog baligya diri og slat niyag matuman congratulations Ginoo lihok ka lang na daghan aning naminaw nako sobra man ni 200,000 tibuok kalibutan siya ro wagi mo palit ani bisag katunga lang pila na may itong halin 2,000 sa DOPS 2,708 na ang atong halin pakpak as of yesterday ano hinay-hinay ginig kahalin pero napay 52,292 kaslats niya mabalaka day ko ani kinsay mo palit ani kana lang 200,000 karon ang nipalit ani mga napamanis mga 2,000 siguro ka tao so napay 198 nga posible pang palihokon sa Ginoo 198 ka mga tao tapos katong nga ana mo palit lamyo na ning 52,292 no pero dili sa gid sila mo palit Ginoo na magigo siguro alang ning kuan kaning atong ipanghatag nga bugas para karong September 5 so naatay 2,000 ka slots tag 500 per slot special slot ni siya nga San Vicente Ferrer Miraculous Powers SBF MP so as of yesterday gahapon man ta na maligyan na natay halin nga 32 slots. Pakpak. So, 1,968 slots na lang nahibilin. Kani, siyarog di ni mahalin. Pero paspas manghalin. 32 na gud atong halin gahapon. Punanin ninyo karog tag 100 ka slots. So, horot na ni ikaugma. Halipay kayong atong mga kabos nga mga kaigsuunan. Atong i-distribute kay ato guning ika-9th foundation anniversary sa atong pagkaparokya nya may nang katagamta makaingon ang kaning ato ba mga igsuong kabos daghan man kay ni sila dinhi mga 2,000 lay atong targeton at least na mga 2,000 ka pamilya nga makaingon nganong nang hatag magbugas ang parokya siya anniversary manggod sa pagkahimo natong parokya pasabot bisag ni amo dinhis antugop bisag naa mo diha sa kanagahan o kung saan ang inyong lugar, libho ba ang parokya, kauban mo, kauban tas parokya. Di ba? Nindot kayo na nga panghuna-huna. Kisa may nang hatag ani siya. Kato mga arang-arangan dito, kay kamo di man mo kahatag kay lisod magani mo diha sa inyong pamliti gani. Nya manghatag na noon. Tagaan sad mo ani. Mubati ang mga kabos nga kauban day sila nato. Nya kita sang mga medyo na isobra-sobra mubati pud ta nga nakapaambit ko ngadto sa ako mga igsoon nga mga parokyano nya kun mao na ni ang atong kinaiya mao na ni ang simbahan magkuyog ta sa atong panaw giagak ni Maria atong inahan og gikuyugan sa gahom sa Ginoo nga mo'y atong igsuon og amahan unya ang Espiritu Santo ang ikatulong persona sa Dios maoy tiglig-on tiglamdag nato maoy tighatag sa mga grasya aron padayon tang madasig
Nya unsa may resulta? Ang katawhan sa kalibutan magdaig sa Ginoo. Mao na atong tubag sa Salmo, dayga ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Di ta magsigig daig sa atong ngalan, di ta magsigig daig sa atong kaugalingon. Usa na kadakong panamastamas sa Ginoo. Ang atong daigon ang Ginoo gyud. Okay, lingian na imong tupad. Ing nagidaig nako ang Ginoo nga nagkita ta karon. Sige ing nagidaig nako ang Ginoo nga nagkita ta. Okay, basin ugma patay na na. Nya uli sa inyo katong tuarong nahibilin didto, ingna nagdaig ko sa Ginoo dong nga naginhawa pa mo. Na sige kao na. Mingo sa sila nagdaig sa kus Ginoo nga imo ming gilutuan og laming pagkaon. Kaon dayon to mga tapulan. Nya unsa may resulta? Malipayon, maghiusa kaysa yaw-yaw siging yaw-yaw kamo giingnan tamo sige ana ako unsay gusto nimo ikaw maoy manager sa inyo? Di oy, ang Ginoo gyud ug ang mahal nga Birhen Maria. Manindog ta.